RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Joy. Mulakaw ko ha. May meeting mi sa among trabahoan. Ikaw na bahala sa mga bata. Tigali ba yung asan sa gaabot, ha? Noon sa ba yung taon kari, oy? Sige man lang kagduda. Minyo na ta, oy. Di naman gani ko hapit makapanudlay din eh. Mga bit na hinuon. Bantay bitaw. Ato na ko, oy. Bantay mga bata ha. Maayos nang mapahimuslan imong day off. Dili kay magsige ka lag basket. Thank you sa paghatod. Amping. Kinsa to? Kayawa ko di mo. Pasagil pag ganito na may meeting. Unya na nagkita di mo si Mulaki. Unsa? Nabuang naman siguro ka, oy. Ayaw kong ati ka, Joy. Nahibaw ko, nagbinuang ka na ko. Unsa? Hoy, Ray. Naunsa na ba yung tahon ka, oy? Kadalihok na ako. Puros naman kapagduda. Ayaw ba agad pagbinuang na ko, Joy. Kay mahinaykan gid ka. Magmahay ka gid. Mo kong gihadlok? Ha? Wa ko nagbinuang ni mo, Ray. Pero, kung padayon ka magsigig duda, bisag wa ko'y gibuhat ni dautan, tingalig mapulaan ko niya. Nya, mangita ko glain. Aron mahuro na nasige ni magduda na ako. Joy! Naunsa baya taon mo, oy? Dili ako mo inaunsa, maoy. Siya. Gikapoy, nagid ko sa iyang style. Nga hapit kadalihok na ako, magsigig duda. Unya kay minyo naman mo. Imo gyud ang antuson. Imo gyud ang gisudlan. Wala agwanta ha. Ma. Oh, kinsa man ni? Uy, ang ako man ning amiga pag high school. Ni Chatman. Nangumusta. Oh, hala. Nanawag yun ay. Hello, Day. Day, kumusta? Okay ra. Nanawag lagi ka. Oh, kay mag-reunion naman daw itong batch next month. Kuyog taan na ha. Oh, mao ba? Day, tanaw lang nako ha. Kung naaba ko'y mabinlan sa akong mga anak-anak. Hala, uy, layo pa man, uy. Pagitain na lang daan ang pubantay. Muaten ko sa among batch reunion next month ha. Weekend ba na? Ikaw lang si bantay sa mga bata, anak. Unsa? Kinahanglan gid mo tunga ka na. Tigali pasangil na mo reunion, ha? Pero tinuod, magkikita ka sa mong kabit. Paghilom, ri, oy. O pagid ka mahuman anang imong pagsigig duda. Hataki sa kugigayon, be, nga malingaw ko, oy. Bisag usa na lang kaadlaw. Wala kita kagabawalan na maglingaw-lingaw kas gawasa ka na magbasket-basket ka, nga dugay ka mabalik. Mura kag way mga anak ng gibiyaan din, he. Mura kag yung kulitaw. Maghilom na, oy! Hilom di ay. Basta kay mo tunga ko anong amo reunion, ha? Nanangin na lang ko ni mong daan, nana. Joy, Day! Day, kumusta naman ka? Day! Hi! Hala, uy, gwapo maghihapon ka dayo. Uy, basag daan yung mga trophy. Ala, no? Ikaw, yun, oy. Gitaw, ay, barigay ka guwa mo, tiguwa. Looking young gihapon. Thank you, Day. Ay, ato ka dito na. Para ato makumusta ang uban na tong batch. Ah, sige, sige. Uy, halatay, si June. Ay, crush ni mo sa una. Ha? Hi, Joy. Oh, Kumusta? John, okay na. Ikaw, kumusta? Okay na, sad. Isamot mo gagawa pa eh. Unsa? Pwede ko mga ayos imong number, Joy? Unsa? Sige na. Okay na mo ka. Migab daw ta? Aw, sige. Why problema? Kana raman ka, ha? Salamat ha nga. Nakikita ka na ko ron. June, ngano ni amta din, he? Joy, nasayod kong doon na kay pagbati na ko. Kaniad to pa. Kani adto ra to. Minyo na ko og donan ako mga anak. Sayod ko, anak. Pero Joy,
sultihan talaga. Na sa una pa lang. Sa una pa ko nakagusto ni mo. Naibaw ka bang ikaw ang rason? Kung nanong hantod ka ron. Wa pagapon ko maminyo. Tungod ni mo. Tungod kay wagin ko makakitag babay. Parehas ni mo. Unya, nga nung manggid ka manguyab na ako kaniadto. Tungod kay doon ako uyab atong higayon na. Ipahimutang hundaan ang tanan. Pero sa dihang andam na kong buhian kaniadtong akong uyab. Doon na naman sa uyab. John, Joy. Joy, mahal kay ka. John. John, unsa pa? Please, ayaw pa. Ayaw ko po niya. Naunsa man ko eh. Murag na-attach na kong maayo ni John. Mahalin na ako siya. Gusto, ako ning ilisan og pangbabae nga pangan iyang contact number din he. Kay tingalig magduda si Reyna ako. Unsa? Doon na hitabo ninyo ni June? Mauna, day. Wa ko makasabot sa akong gibati. Love na gyud nako siya. Unya, day, miniyuman ka. Unya, may mga anak pag yun doon. Saan man na? Makigbuwag ko ni Ray, day. Planuhon ko ning daan og tarong. Day, Nausa na ka? Hapit na ba ka sige lakaw? Unya, unsa man ay problema nimo ana? Ngawa man ta mo pasag diri sa bahay. Gilutuan man ta mong daan aron mao na makaon ninyo dinhi. Usa man? Doon na kay lalaki? Ha? Ray, mahimo ba? Dili ko gusto samok ron. Gusto na kong pahuway. Maong please. Pakatulgan ako. John, Ano? makigbuwag ko ni Ray. Tinuod ka? Imo na buhaton. John. Pero ipahimutang una na ako ang tanan. Gusto na ko nga anin ako ang mga bata. Wala problema na, Joy. Mahal kiti ka. Ako nang i-treat sila nga murag akong kaugaling mo, anak. Salamat, John. I love you. I love you too. Hoy! Kinsa ka? Oh, Ganun sige kang panawag sa cellphone. Usa man? nga naman ron. Kabit ka sa asawa? Ha? Isog man kaayo si Ray. Kabit ka! Ray! Nga nung naani mo akong cellphone? May kabit yung diyan, no? Nakita na ko si mong cellphone. Sige panawag na pangalan Janet sa imong cellphone. Nahimuon ko. Nga nung na-text nga, nag-I love you siya ni mo. O magkikita po siya ni mo ugma. Uyawan mo, no? Huwag ka mawawa sa mong gibuhat. Kung datang kang dako. Oh, tinuod doon ako'y lain. Pero ikaw rin sa nagtukmod ako ng buhaton ko kana. Tungkol sa imong pagsigig, duda na ako, Ray. Napula na ko, oy. Mauna ka desisyon ako. Makigbuwag na ko nimo. Dili na mausap pa ang ako na una. Joy! Ma, gikapoy na ko, oy. Kapoy kay magpuyo sa bahay nga dunay magsigig duda na ako bisag wa ko'y daotang gibuhat. Aw, karon. Pwede na mamusodya na ako. Kinala mo ko'y lain. Mau nakadesisyon ako, ma. Magigbuwag na ko Joy, niya. Joy, maluoy ka. Saan ako magbagoon ako? Ayaw ito pada sa tintag ay. Joy. Anak, hunahunaan ni sa makadakan. Tingalik nakalitan ka lang. Unsaon man ninyong inyong mga anak, kagagmay pana nila. Ayaw pa danak. Tingalik magmahay ka lang. Ma! Ayaw mo pag-away! Ayaw na mo magbuwag ni Papa, ma! Anak! Dili ka maliwag nga magbuwag mo! Please, ma! Anak! Joy, nganong nakikita ka man ako? John, sorry. Kunungo na tani. Joy, Sayop ka ining atong gibuhat. Oh, love ti ka. Pero dili na ako kayang paantuso ng ako mga anak.
Para lang sa akong kaugalingong kalipay. Joy, please. Dili lang ta magbuhat. Gusto na, John. Buutan ka nga pagkatao. Makakita ka pagbabae nga mas angay nimo. Dili ka pa kasado. Busa. Nakay kahigayonan nga mangita og lain. Maong kalimti na lang ko, John. Nagkabuwag yun mi ni John. Na-realize na ko nga bisag unsa pa kalisod ang kaminyoon. Dili ka angay mo give up dayon. Tungod kay ang mga pagsuway, mao'y makapalig-on sa inyong pamilya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgal lang ko sa pangalan nga Henry. 44 anyos, usa ka siman. Minyo og may duha ka anak. Taga Siargao gyud ko. Apan ni anak ko karon sa Agusan del Norte magpuyo. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong biyahe gikan sa Vancouver pauli dinhi sa Pilipinas. Atol ning pandemya sa COVID-19. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bro, ano bro? Nga ano ta? Tuwa na nga itong mga kaubang Tagalog nga crew din sa barko. Busoro lang ko bro, nagpaabot ko sa tawag ni Susan. Okay, sunod ha, kay gutom na kayo. Lagi. Ingon si Susan kinatawag siya balik. Oh, si Susan ha. Hello San. Sorry ha, nadugay ko balik og tawag nimo. Kay may gitunan pa mi sa imong mga anak para sa ilang online class. Unsa tong gusto nimong ipahibaw nako? Sa September 3 pohon, flight ko na from Vancouver to Manila. September 5 ang among arrival. Finished contract naman gud ko sa akong 10 months on board. Sigurado kang mapauli ka? Ngano de? Dili ka excited ng pauli ko? Lisod man gud ang pagbiyahe karon tungod aning COVID. Magagi pa gyud ka og quarantine. Labi na kay gikan ka sa gawas. Okay ra na eh. Basta makapauli lang ko. Kay pwede naman nga makapauli ming mga OFWD sa Pilipinas karon. Wa sa may COVID uy. Di argon mis barko. Usa may kubiron din hi eh. Bisa na. I-quarantine gyapon mo nag-abot sa Manila. Usa ka pa makapauli diri sa ato. Unya nag-abot sa dimo diri sa ato, i-quarantine siguro gihapon ka. Oo. Nahibawan ko ana. Pero sure kung wa ko'y COVID eh. Asa may tao may COVID diri nga ni arma mi diri sa laod? Ang gikabalak anak ko, kay basin og sa biyahe ka makakuha og COVID simbak ko. Ampo lagutasan. Basta kay ganahan akong pauli diya sa ato. Bisan pag pandemic, gimingaw na kay kus mga bata. Henry, Gaya ni mo bro eh. Sugod na lang may kaon. Okay ra bro. Nanawag bang kus misis? Excited kayo ni mga mupauli ka no? Muna excited kay ka. Di noon bro. Kay hadlok siya nga maka-COVID kus biyahe. Wata kailan ng COVID eh. Di tadutlan anak. Sige, dali kaon na. Aron taas tag resistensya kon moabot tas Pinas. Ug di tadutlan na ng COVID. Hey, di pa maday ta kagawas dayon din sa Naiya Airport no, bro? Nalimot ka? Nga iswab pa man ta dinhi sa naiya. Una patadadon sa hotel, then adto ta mo istar dito samtang magpaabot sa resulta sa atong swab test. Nay, kanang taga Red Cross ay. Mo mo swab na to. Hey, asula dia ini eh. Sunod na lang ta. Umtay mahimo. Total, di bital kita mo gasto ini. Ang uwa man. Apil na sa atong hotel accommodation o food dinhi sa Manila. Ila man tanan? Mao lagi pero hasol kayo eh. Ipaswab ta sa atong agency. Paita. Mamali lang protocol bro. Tuman na lang ta. Andaman mo mga papers diha. Linya na ta para swab test. No.
Human akong shower din sa hotel nga ilang kipaistara namo. Okay ra masab din ning hotel nga ilang kipaistara namo. Si Susan. O pamasad mo tawag og usab. Mag-check sa ako sa akong emails. Basin may update na sa among pagpa-swab test. Uy. May email na gid ko. I-open ako. Saan eh? Dili. Positive ko sa COVID-19? Pag-abot na mo og Manila from Vancouver, niya ng September 5, giswab na mi sa taga Red Cross. Human og swab, gidami diretso sa hotel din adto mi i-quarantine. September 6, ang alas 2 hapon, nakadawat kog email nga positive ko sa COVID-19. Ug may lain pang upat na ako kakauban nga positibo usab. Namong dosi nga marinero nga kuyog sa usa ka barko nga nag-sign off sa Vancouver, 5 mi nga nagpositive sa COVID-19. Pero asymptomatic ko. Gitawgan mi sa DOH nga dili mi pagawason sa hotel. Ug may mga sundao nga nagbantay sa gawas mismo sa among kwarto. Maong di gid mi makagawas. Hatdan ramig pagkaon og snacks. On the same day, giswab sa mi sa among agency. Unya, September 9, migawas ang resulta. Ug unya, Salamat in taon kay negative na ang result inyong 5 ka naswab sa inyong agency, Henry. Base sa'yo pa ang result atong pagpaswab test ninyo sa naiya. mao lagi. Lipaya lagi nako. Makauli lagi ko diha sa ato day. Abi na ko madugay pa ko din hida kay positibo na sad ko. Excited na ba yung mga bata nga moabot ka? Nga akong gisultihan nga naa ka na sa Pilipinas o naa ka na sa Manila. Kimingaw na sad ko sa mga bata. Maong ampo gyud ta, Henry. Nga ma-okay na ang tanan nimo diha sa Manila. Aron makalarga na daan ka diri sa Agusan. Kay nigabot nimo diri sa Mindanao, daghan pa sad unya kang maagian. Mao lagi. Antos lang ta ha. Magkita ra lagi ta, Susan. Tay pa. Kaditang sasan ha. Kay dunay nanuktok. Base na nga akong rasyon nga pagkaon na ni. Bye una. Mutawag lang ko balik. Bye. Nakagawas lagi kasi among kwarto ng hotel. Oo, gilipat na kung saan tao nga nagbantay. Pasudla ko, bi. Ano niya man ka? Murag di maka-excited nga makagawas na tali ni. Kay negative ang atong COVID test sa atong agency. Wa pa na ikatawag sa atong agency. Ha? Pasil wa kasod sa akong linya kay nagtawag man ko si Susan. Lipaya in taon sa akong asawa nga negative na ang result nako sa atong pagpaswab sa atong agency. Di taangay nga maglipay, bro. Kay wa giunor sa DOH ang atong ikaduhang pagpaswab. Ha? Ang unang pagpaswab nato sa naiya nga positive ta ang ilang giunor. Unsa? Mga pangandam kay basin og tawgan ka sa atong agency ron. Kay mao ilang ingon nga dadon kuno ta karon sa National Quarantine Facility sa Nueva Ecija ug ipa-quarantine pa ta didto og 14 ka adlaw. Unsa? Human sa 14 days namo nga pagka-quarantine sa National Quarantine Facility sa Nueva Ecija, ang doktor nga in charge didto gatagan kami og certificate nga COVID survivor ko nami. Unya, gatod ako nila sa airport pauli sa Mindanao. Before ko gi-turn over sa LGU namo, gihotel pa ko balig usa ka adlaw og giabagag gyapon sa uwa ang tanan. Girapid tisab ko og negative gyapon ang result. Apan ang akong kauban, nagpositibo siya sa rapid test nga ilang gihimo. Naglibog gid mi sa among mga resulta.
Kay namong 12 ka nag-sign off sa Vancouver, ang 7 negative man. Nga parehas maming way social distancing. Mag-share-share pa mig pagkaon ug usahay pagani, wa may face mask kung mag-istorya. Wa man sila magkasakit og COVID. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, tested positive ko sa COVID-19 pag abot nako sa NAIA. Diin ang taga Red Cross ang nag-swab namo. Og negative pod ang akong second swab nga ang amorang agency ang naghimo. Og duha lang kaadlaw ang latang. Posible bang may error ang resulta sa akong swab test sa Red Cross? Ikaduhang pangutana. Kung husto ang resulta sa una kong pagpa-swab test sa Red Cross, diin masab nako ni makuha. Kay makapahibong magud kaayo. 12 may kabuok nga kuyog. Wa may social distancing. Mag-share po may pagkaon, usahay way face mask. Apan ang 7 na mo kakauban, negative man. Ikatulong pangutana. Girapid test ko before ko giturn over sa among LGU. Negative sab ang resulta. Apan ang akong usa ka kauban nagpositive sa rapid test sa ilaha. Unsa may buot ipasabot ning resulta nga IgM positive o IgG positive sa rapid test. Ikaapat og katapusan. Kanang antibodies, unsa man sad na? Unsa man ako pagkahibaw nga naa ko niini? Pila man ni kabuan nga naa sa lawas sa ka COVID-19 survivor? Pwede ba ko mahimong donor sa plasma nga asymptomatic man ko? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Henry. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, adian sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological og problema sa mga giniling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagatambagan ka na sa kong partner nga si Tony Ellen Batan nga until now, nag-social distancing lang gihapon kami. No? So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page or sa among buhatan diri sa Jose R. Martinez Building, 3rd floor, Osmeña Boulevard, ning dakwayan sa Sugbo. Ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw mo kini nga no matter the situation, always look at the bright side of the life, no? There's no reason why we have to complain. Above all, we are still above others, no? After all, we are still above others, no? Especially this time of pandemic. Ang atong magtatampo karong adlaw si Henry, usa kini siya ka seaman, 44 years old, taga Agusan del Norte. Kumusta naman mo diha sa Mindanao? May naot nga dili kayo grabe ang epekto sa Typhoon Auring diha sa inyong lugar. Suma sa nabati nato ganina sa drama, 12 sila kasiman nga ninguli sa Pilipinas from Vancouver, Canada ning Vancouver, no? To Manila. Pag-abot nila sa Ninoy Aquino International Airport, giswab test sila sa taga Red Cross. Pagkahuman gidala sila sa hotel nga sagot tanan sa uwa ang gasto. Pagkaugma, nakadawat sila og email nga positive siya sa COVID. 5 sila sa iyang mga kauban sa barko. On the same day, giswab test sab sila sa agency. After 3 days, nigawas ang resulta di negative silang 5. Apan wala gidawat sa DOH ang maong resulta kay ang giunuran mao ang primerong result sa taga Red Cross. Gidala sila sa National Quarantine Facility o gi-quarantine og 14 days. O gihatagan sila og certificate nga COVID survivor sila. After niya gihatod sa airport to Mindanao, negative siya sa rapid test nga gihimo sa ilang local government unit dito sa Agusan, no, sa Mindanao. So, mura ka na nabati na ito ganina sa drama nga gipadala ni Henry nga taga Agusan del Norte. So, unang pangutana ni Henry,
tested positive ko sa COVID-19 pag-abot na ko sa NAIA. Then ang taga Red Cross ang nag-swab namo. Ug negative man ko sa akong second swab nga ang among nang agency ang naghimo din 2 days lang ang pagitan. Posible bang may error ang resulta sa akong swab test sa Red Cross? Murag walay error na siya hen, no? Ang akong ika-explicar ani, ang kining swab test man god specific ni siya depende sa number of days gikan ka natakdan, no? Akong balikon, kining swab test specific ni siya depende sa number of days gikan ka natakdan. Kung pananglitan gi swab test ka gikan sa 3 to 10 days sa imong sakit, taas kayong tsansa nga positibo ka. Okay? So, kung gi-swab test ka more than 10 days, mga 10 to 14 days, less ang tsansa nga mo positive ka. So, remember kining PCR RT swab test mo kini pagahimuon gyud nila sa Red Cross o sa mga ahensya, no? So munay rason ngano nga na ay positive unya mo negative. Okay? Hinaot na kasabot kaniya ng akong eksplikasyon, no? Ikaduhang pangutana, kung husto ang result sa una kong pagpaswab test sa Red Cross, diin man ko nako makuha kay nakahibulong manggod makapahibulong manggod 12 mi kabuok nga kuyog nga wala mi social distancing, mag-share og food og usahay, walay face mask, apan pito na mo kakauban negative man. Pastilan po mo no kabadlungon sa dinyo na gibalik-balik na sa atong social media nga social distancing, wash your hands og face mask nga nagbudo-budo na namugkaon diha, no? Ayos mo kasabaan o gamayin, pero di lang ko mga saba bitaw. Reminder lang, no, nga to sa uban, nga please follow the social distancing, washing of the hands with soap and water or alcohol, then face mask. Ano man nga ang pito negative man niya kamong 5 man ang positive, na ay mga factor i-considerar ani, no? Depende na sa immune system sa kada usa nato because each and every one of us has our own level of resistance to almost everything in life. Dili lang COVID, kundi uban ng mga sakit, no? Karagod po, nag-inom mo. Nag-inom mo niya. Mong dusi nag-inom, Red Horse, o saan naman lang. O beer, o sadang makahubog. Ang kamurang 5 may nahubog. Ang 7, sige ka mag-inom. Yung nanaragyan pag istorya, ha? Ako balikon, kada usa na to na own level of resistance to almost everything in life. Imong immune system kung stronger tong 7 kasi inyong 5 o ang inyong viral load na basig bas daghan gud ang virus nga lisod sa inyong lawas kamong 5 kumpara na tong 7 nga wa mapositibo. Social distancing medyo mas closer siguro mo sa source infection nga mong 5 kumpara na tong 7, no? So 50% para nimo, no, positive ka. Huwag pasabot nga makatakod na ka. Maglikay ka nga makatakod ka, no? Never take this COVID-19 for granted. Ha? Lightly, no? Maka-spread man ka sa uban. Nga kung positibo ka unya, kumpiyansa ka, mahurot mong sa inyong grupo. Okay? So akong balikon, immune system, viral load ug uban pang mga factors may nakaingon nga nung uban negative ang uban positive. Ikatulong pangutana, gi-rapid test ko before ko giton over sa among LGU. Negative sab ang resulta apan ang akong usa ka kauban nagpositive ra sa rapid test sa ila. Unsa may buot pasabot aning resulta IgM positive ug IgG positive sa rapid test. So ako lagi nung hinayon sa pag-ispikara kay makalibog yun ni Tinod. Bisan ako, doktor ko, no? Say, malibog ko na ani. Pareha ka to akong itambagan the other day, o gahapon ba to? Nga, say, mabaylob ko na ko ng SGPT o SGOT. Ang kining akong balikon, kining SGPT para ni sa atay, sa liver. Ang SGOT para ni sa kasing-kasing. So, say, mabaylo na ko na, no? So, kining IgM
IgM mao ni siya first antibody nga giproduce sa usa ka tawo nga nasakit nianing COVID-19. But pasabot makatakod na kaniani. So ayaw pagsuroy-suroy, no? Na ug na positive ka sa IgM, makatakod na ka ayaw pagsuroy-suroy kay makatakod ka. Luoy kayo ang imong kaistorya kay matakdan ka. Kining IgG, akong balikon, IgG giproduce ni sa antibody human na ka nasakit, meaning naayo na ka, meaning ning fight ang imong lawas against this COVID infection, no? So balikon ako, IgM primero positibo ni siya, makatakod na ka. Ang IgG rather is nakigubat na ka sa COVID-19. So hinaot nakasabot ka na ni akong speaker, no? Makalibog usahay. Balikon ako si katulong higayon, para di kita maglibog, no? Kaya ako naglibog sa kunyari. IgGM, primero, ng antibody nga iproduce sa atong lawas, ng sakit o COVID. Meaning, makatakod na kaniani. Primero, ha? Ang IgG, giproduce ni sa atong lawas na naayo na ka. Nga, nakigubat na ka sa COVID-19. Okay? So, ikaupat nga pangutana, kanang antibodies, unsa man sab kini? Unsaon man ako pagkahibaw nga naa ko ani? Pila man kini kabuan nga naa sa lawas sa usa ka COVID-19 survivor? Pwede ba mahimong donor sa plasma na asymptomatic man ko? Okay. Ang antibody nga important is the IgG. If you talk about protection, okay? So if you talk about protection, ang IgG, meaning, veterano na ka. Kung sa gubat pa ni, mo lagi na, espirisyado na ka. Survive na ka. So IgG na siya. If you talk about protection, studies shown at the antibody mula sa atong lawas 3 to 6 months. Depende sa antibody level. The more severe ang the disease, usually, the more ang level sa antibody. The more severe ang disease, the more ang level sa antibody. If you want to be a plasma donor, they will measure your antibody level to determine if candidate baka sa pagka-donor. Okay? Hinaot nga, klaro ko diha, Hen, ha? Okay? So, kung maingong ka nga ang imong kauban positive, unsa man klaseng antibody? IgM ba or IgG? Kay kung IgG, meaning, kuan na ka, nakig-away na ka, veterano na ka. Hinaot nga, nasabtan ko ninyo. Makalibog ni tinood, pero, mga bright man ta, mga bright man ang taga-Agusan del Norte, makakuha rata ni ani. Okay? So, gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, ipa-immunize gihapon ang mga bata bisan og naay gamayng hilanat, sipon o ubo, ug bisag naginom og antibiotic, ha? Ipa-immunize lang gihapon para nga maproteksyonan sa mga daghang mga sakit sa atong mga palibot, no? So, hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong mga programa dinhi sa atong Radio Mindanao Network. Ako si Dr. Rene Obra, may partner attorney Erin Batan. Maningkamot na mi nga makahatag mig kolor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran nga ipadala diri kanamo og dili ka mo mangluod, maulaw nga padala sa inyong mga sulat-suliran kay daghan kayo may madawat diri, no? Daghan kitang tanan ay sulat or rather suliran. Okay? So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw. Number 1 nang gihapon mi og maayong adlaw.